Manan. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kay. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, All the Man That I Need. RMN Drama presents Handumanan. So sa ka-awit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo dagdag sa nga Kay. I love you so much, Kay. Mahal sa tika, Ricky. Sa to pa, kita na. Oo, gisugot na tika. Yes. Ay naunsa man in town ka, oy, Kay. Nahibaw man kag si historya at tawhana. Basig dalimot ka, nga gibiyaan to siyang kaipon kay kusog kaayong mamunog. Nausap na si Ricky. Dili siya pareha sa una. Giyon sa manimos pagsiguro, ha? Basta kay nahibaw ko sa liki lang gud ko. Kay, Magpakasal ta. Unsa? Ingon anak kadali. Gusto na kong ipakita ni mama nimo nga seryoso ko nimo. Nga dili ni sama sa kong relasyon sa una nga. Igor na akong gilibin. Waan ko pagkasli. Ricky, Please, Kay. Patagi ko ang gigayon. Nga mapakita na ko nimo og sa imong inahan. Kung unsa nga kong tumong nimo. Ricky. dili ko musugot. Ma, please. Hatagi kayon si Ricky. Kanang ingon anak nga klase, wa na nay paglaom. Dili na mausab. Pero, wala kay mahimo, ma. Biniunon na mi. Ug wasad kay mahimo kung dili ko mutambong sa inyong kasal. Ma, Pasagdi. Rick. Ang importante nga nagminalay ta. Okay ra makani mo. Nga civil wedding lang una ta. Okay ra. You may now kiss the bride. Ricky. Ma, Oh. Niya naman lagi di ay ka. Tita, Nadayon gyud inyong kasal, kay? o ma. Unya. Ngano niya pa man ka? tita, Awan sa man kay. Niya ka para manghipos sa imong mga butang? Ma, Sige. Lakaw na. Panghipos na. O pahawa na din hikaron dayon. maura gini magkayas kong budget. Gamay ra ning kwarto ha, pero masuod naman ta. sige. Pasensya na ha. Di na masugot sa papagod nga. Ato tapuyo sa amo. Gusto niya nga maningkamot na ko. Sige lang. Karon ra ni. Naam sa titagtag sa ka mga trabaho. Makabali na yung tagbahay. Ay, kalayan sa kong kuto-kuto. Ano man ni, uy? Hala. Pila ka adlaw naman na yung dilayang akong dugo. Magpiti ko, be.
nabalitaan si Ricky, ani. Mas importante nga kung isulti nimo. Nga naman, unsa man di ay na. Wala ko'y trabaho. Unsa? Unsa ako man nato ron. Mapdos ra ba ko? Si Mabdos. Ha? Nahibaw kag usa ka lisod sa tong kahimtang karon niya nagpamabdos ka. Pero Ricky, Ipakuha na. Oh. Ayaw puning labas kung okay. Ricky. Layo pas oras, uy. Gutom naman kaayo. Layo pa sad kaayo ang sweldo. Ay, paita din ni mo maplos ka may kwarta, uy. Okay. Nay, paano? Ha? Para ako na, Bert. Oh, gutom ra ba nang magbabdos? Ikaw nung siguro. Salamat, Bert, ha? O isa pa yan. Ang bingay mo kagwalingon. Bert. Lawom ng gabi, pero wa pa mauli si Ricky. Hay naman din ni siya. Ay, nikutoy na sa dakong tiyan. Ay. Naabot na kita na. May untag na asiyay da nga pagkaon. Nagabian lagi ka. Ikaw ba yung mga trabaho, lalim ba? Nangita kag trabaho? Unya nga nang hubog man ka? Ninom ko. Kaya para marang-arang niya akong pamati. Isiting kinabuhi, ah. Ricky. Kagay problema. Ricky karon ra ni. Hey, buhi ko! Ikaw ba? Ikaw mo'y naghatag na kong labad sa o. Shit ka. Kapablos-mablos ba ka? Huwag yun mo ipakuha sa. Sige. Ako'y mangunay, anak. Ricky, sakot na! Ricky, dugo! Akong anak! Ricky, ang atong anak! Ay, kanya! Ah, okay. Okay. Salamat nga ni matanagid ka. Nganong ni amang ka, Bert? Maigipatod man si boss para nimo sa inyo. Huwag mo na naabtan ako nga. Nakuyap pa na ka. Hayam di si Ricky. Ang akong anak. Sorry kay, pero... Wala siya. Kinuhok ko. Kinuhok. Unsa magiging na ito po? Sulti ko para matabangan ka. Okay na. Napablatter na nato siya. Salamat kaayo, Bert, ha? Kay baw ka, nahadlok tsukog unsay bahato ni Ricky. Ay kabala ka. Diti kabiyaan. Di sa kumsugot nga dunay daw tamay tapon mo. Bert, nga na di ay nga gibuhat ni Nimo. Huwag hindi ka makabantay. Dugay na kung nakagusto ni mo, okay? Pero wala ko'y mahimo. Sa dihang naibawaan ako na nagminyo na mo kalit ni Ricky. Di ka dali-dalion sa pagkakaroon. Igo na ako nga nakasulti ko sa kong gibati ni mo. Kung isaad lang nimo nga dili ka mo piya, o dili ko nimo pasakitan. Dili ko magduha-duha sa pagsukot nimo. Pero, Bert, minyo mangkukod. Mutrabaho kong mayo, okay? Maningkamot ko nga makatigom para maanan mo. Buhaton ako tanan para ni mo, okay? Salamat, Bert. Nabutaan man tuod ko sa kong pagmahal ni Ricky, pero nagpasalamat ko nga naa si Bert nga mo'y nakapamata nako. O gipakita gyud niya nako ang tinud-anay nga pagpangga. Ang pagmahal nga gikan sa sinugdanan hangtod sa hangtod. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
Mao kita mga higalan kaagi ni kay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang pangayo. Awit nga dekolohan, all the man that I need. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukid ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Marilo. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga magsige na lagsakit ang akong tiyan. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Day, imuha na po ning shot, oh. Ah, sige ba? Sus, easy. Sige, go. Gabi ha yung nag-inuman ni niya, oy. Pero, basta magkauyab na ni ba? Dili na yun magkainog maayo ba? We, kung makauyab. Maog yun. Ay, sakita sa akong tiyan, uy. Nga naman eh. Nga unta ko na ko magtagay, ang uman ang musakit. Pero, ang akong tiyan may sakit. Mahala ni, uy. Basin siguro sa gikaon ni namo gabi nga, nagsagol-sagol lang. Lain-lain ba yatong among pulutan? Maligo sa ko. Sakit tagid, uy. Ano magyud ka ni Tiana? Ma! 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 Ano man na? Pag nagsagit ka ba? Sakit nga akong tiyan, ma! Oh, mauna na. Sige, inom pa. Resulta na. Di man kahibang mo pa huway. Sige, inom pa kada gabi, iday. Ay, buhatin na. Kaya magkuha ko gaplas. Human na. Naplasan ta na ka. Mawara na rong taod-taod. Undangi sa lagi ng sige ni Mukino. Ay, oo, ma. Nawa na ang kasakit sa akong tiyan. Basin sa panuhot ragid to ba? Ang akong cellphone, kinsam ka ni. Ay, ang ako madining amiga. Day, nga nang nanawag man ka? Hello, Day. Nang-invite si Andy karong gabi ba? Agay ko ka kay birthday siyang manghoy. Mau ba? Okay, sige, go! May noon ka nakatambong yun ka? Ooy, ako pa. Party na good na. Maugit, day. Hangul biya kay kagtagay. Shh! Nagsaba niya, ay. Sige na, shot na. Sige, ako'y gunner ha. Okay, go! Okay. Taman Marilo, kaya pa? Kaya pa. Bumbog naman ka? Ay, kaya pa. Ako pa. Bantay, bitaw ka, bitaw. Ay, kaya pa lagi. Ay, kaya. Aray! Oh, my God, kasakit. naman ka? Meron ka? Sakit na sa tiyan, ay. Uy, Marilo! Pagkalabay sa pipila ka oras sa among pag-inom,
Mikalit lang og sakit ang akong tiyan, as in sakit kid kaayo. Pero imbes sa ospital ko nila ihatod, dito ko nagpatod sa among bahay kay mahadlo ko nga magpa-ospital. Unya, Ngano magyud ka nga gahi mangyud kay kag o. Giing na kang undangin na ng tagay nimo. Kinagsakit na ng imong tiyan. nawa naman ko to sakit, magod human ko ni mo haplasi. Abi kay nawa man giusba na sab nimo. Itanaw ang resulta, sakit na sagbalik. Sorry. Sorry sa imong mata. Higda diha. Higda kay magkuha ko haplas. Haplasan na kagbalik. Sige, ma. Humana ta kahaplasi ha. Bantay lagi. Basta di pa kamuundang anang tagay o. Tawgan man yun akong imong mga barkada ba? Nga di nakatawgan para lang anang inom-inom. Ayaw lang, good ma. Ako lang silang chatan. Bahala ka oy. Basta ay nagkuyog ha. Lagi, okay ma. Ay, may sakit na sa dubalik akong tiyan. Ma! Matabang, ma! Ma! Ano ka? May sakit na sa balik ang imong tiyan. Oh, may sakit na sa balik. Uy, kung mauna ipa-check up ta ka oy. Dili lagi ko, ma. At doon tas mananambal. Tidilag pa ho. Panuhot rasad ni. Mahadlok lagi kong doktor. Kanimo. Katiguang na nimo mahadlo ka pag doktor. Na, sige. Adto tas mananambal. Mag-ilis ako. Uy, buyagan magkaday. Ang sanoy? Saba-saba mo sa kadapit. Oh, kato tingaling gikan ming nagparty, O, noy. kana mao today. Gisabaan to siya. Ang imong buhaton ay no, mao ni. Mubalik kasi mong gantuan o niya pangayog pasaylo dito. Unsa, noy? Matod sa mananambal, nabuyagan ra kuno ko. Maong ni sakit og maayo ang akong tiyan. Wa gid ko nagpa-check up og doktor kay pag human ako adto sa giingon sa mananambal, mawawa man ang sakit. Human na siya gipainom nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Natural ra ba nga kung gikan sa inom unya inig ugma musakit ang imong tiyan? Kaysa ako nahibawan, ang uman ang musakit kung mag-inom. Ikaduha pangutana, ang gibati nako nga kasakit sa tiyan, tungod ba kini sa sige na kong inom? May nadaot ka sa ilawom sa akong tiyan? Ikatulong pangutana, nagpatambal may sa mananambal, kay lagi mahadlok man kumuadtog doktor. Doon na siya gipainom nako. Safe ra ba to nga imnon ang tambal nga iyang gipainom nako kay naulian sad baya ko? Ikaw pa to katapusang pangutana. Mawawa ang sakit sa akong tiyan. Kung moduol kog doktor, kinsa man nga doktor ang among duolon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marilo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anay na sa bako, magiguban kaninyo si Dr. Rene Obra, nga mo'y mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mutambag ko sa inyong mga psychological, emotional mga problema, kay usama ako ka psychiatrist, o mutambag po ko sa mga drug-related problem kay drug addiction specialist man ko, no? So daghang pamaagi, mamili na mo unsaon sa pagpadala ang inyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is do not compare your journey with others. God's timing for you is uniquely beautiful. So, dili lang kita magkumpulsyo. Dako na kayo siya, dako siya balay, dako siya auto, manay mana. So, kanya-kanya man taog paningkamot aning kinabuhi, Basta malihok lang ka, kana ko nung imong mga damgo, reality na nasubang tao. Ba't na po'y realidad na sa imo nga damgo pa po nasubang tao. So, dili kay maingon manghambog din ka na ananimutanan, nga imong i-lockdown ng uban, ha? Dili ka mag-lockdown kay kanya-kanya biya tag kung tawagon pa sa
mga commerce nga mga liabilities ug asset ning kinabuhi. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Jun Marillo. Wa man gibutang taga diin ni si Marillo. May tungod ni sumasabate sa drama. Kuan sa iyang tiyan ba to? So, mahin na lang pagpaminaw. Kasi maning Engineer Arthur Villamor sa Naga City, sa Sinro, with Samuel Lapot, Verdel Alinsonorin, Vicente Kunji Baniven, ug Alfie Altonon, with Victor Ababa. Ang nindot na mag-shooting na ito sa adlaw ni Victor, no? Ang partner sa atong maabtik guwapang kapitan sa kantawan nga si Kapitan Chris Ababa, no? Ayo day puning pwede na din ma-actor pud si Victor, no? So sa mga Nabasquez family sa Pirilos Karkar, no? Si Yayan Sambuanga del Sur, si Dr. Ondo ug si Michelle Go ug si Ariel Pasagdan. Mga parinti diya sa Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga Barbaho, mga Silyuna Marquez, Veloso family, labi ni Gario ug ni Miriam, no? Mayong pagpaminaw ang tagapaho si Rapi Torneros, no? Ug si Winnie Rosuros. Pero ba ni mag-chat si Winnie Rosuros na ko, no? Taga Pinamungahan, mayo day mong pagpaminaw diha. Mga taga-Lantawan, San Fernando. Mayong pagpaminaw ninyo diha, mga Abillanusa ba 'to apelyido nila? No, kantahon niya kana kog balik na sa CGTN, ha. Okay? So going back to mga TRC boys day na to, no? Sa Department of Health Regional Therapeutic Center sa Candabong, Argao ngayong pagpaminaw. So going back to our sender si Marillo. Ako laning paningkamutan, ha. Unang pangutan natural ba kung gikan sa inom unya inig ugma musakit imong tiyan kay sa akong naibawan ang ulo man unta toy musakit. Sakit gyud ang imong tiyan na kung wa sa kay pulutan nga crispy pata. Si kaginom na og tanduay, kulapo or Johnny Walker ba. Wa kay bangil sa imong tiyan, sakit ka na. Why? Because this can increase ang alcohol, massive production sa gastric acid ya, no? Way bangil ba? Way bangil. So, naman gani inom-inom dia, nang lang nga, magiyaw sa mudag baboy. O bisag manok naman lang, ha? Kanon-kanon po, di kay puro ra inom. So, expected na ang masakit ng imong tiyan. Labi nagdudog na apektuhan ng imong atay. Kaya na atay gitawag og fatty liver due to chronic alcohol use. So, posible nga mayilo ka, dako imong tiyan, nya, kanang tinder, sakit, labi na sa right side sa imong tiyan, no? Naaman diha nga atong atay. Mo na expected diha mong labad imong ulo, mo nang uban ganan mo inom og or mo higop og sabaw sa kamunggay nagabuntag kay para mahuwasan. Okay ra man ang inom kung moderate lang, social drinking lang ayo nang patay na gud nga magbuntagay nga kamang na kapag uli. Di na po na maayo. You are killing yourself gradually. Okay? Di nakakaunahunag maayo. Kaduhang pangutana, ang nabati nako nga kasakit sa tiyan tungod ba ni sa sige nako inom, may nadaot ka hang ilawom sa akong tiyan sa akong balikon, posibleng maggas-gas diha nga imong istomago, imong atay kuana nang dipiktuso na. So akong usabon kung dipiktuso na imong atay, daghan kayo kag pangmuo da nga uncomfortable feeling da sa episode sa imong tiyan, ang imong bowel movement apektado. So mas maayo gud siguro magpatan-aw ka Marillo og usa ka kanang gastroenterologist kay naa ni sila endoscopy, sabay kailan akong mga gastroenterologist na sa endoscopy, no? Kining endoscopy mo rin sila kamera, teleskopyo ay isod mga ngadto sa imong gastrointestinal tract, makita kung sa sitwasyon dito. Nabay na gas-gas, nabay na ulcer o ron sa man. Alabi na gudog na anak kay kanang bloody stool, ang imong hugaw na anay dugo kuha na siya. Alarming na kay na siya, no? Anagay na daot sa imong tiyan. Sunod nga pangutana, nagpatambal miss sa nanambal kay lagi mahadlok ko og doktor. Doon na siya gipainom nako. Safe ra ba to? Inom nga tambal nga iyang gipainom nako kay naulian sa baya ko. Well, I do not know unsa to gipainom sa imo Murillo, ha? I hope nga dili to
bali na. I hope nga kuanto herbal may mga herbal nga kanang actually kaning mga kapsula, tableta, liquid na medicine nagana na nagikan man sa herbal ta tanom. I-process na may mon tablet, kapsula o ngayon liquid form. So kaning mga mananambal, in fairness to mga mananambal na be punin sila mga kaalam, kahibalan sa mga pamaagi nga kanang inato kayo ba sa bukid, ha? Example, kung magkalibanga ka, maglaga to kanang dahon sa abukado. Maayo ba ya? May epektibo siya. Dahon sa bayabas, daghan nga gamit ana. So, kung naayo ka, hindi kumingon nga ayaw to gisige kung naayo ka. Pero ako yung katambag ni mong Marilyo, ihunong na ni mong inom. Kung magsige ka inom atong tambal gihatag sa mananambal ni mo, salig kang nauli-ulian ang imong tiyan. Ay nagkahapon, nawag sa imong barkada nga, mag-inom na san mo, labi, nagyudog kapina ni mong sabo, na, dakong problema. Ha? So, kung naulian ka, ayaw nagsigig tungab diha og mga alcoholic drinks, ha? Tulom ni ka klase ng alcoholic drinks, na liquor, mga liquor, mga isog, na wine, ambot ng balina o gasan ng bilong, pero red wine tingali, og na beer, no? So, mga alcoholic drinks din siya humanly consumable. So, naiuban na kung naay nisutin ako sa prisuhan ko no, I do not know kung sa katinood. Kanang gasolina ko no, butang nila coke. Ayaw kadili ni tinood, pero na nisutin ako. Gabiha po no, ang gasolina butang ng coke, mahala na rebas gasolina ron. Tanduway na lang tingali. So, mauna, ha? Unong ginom. Kay, buwa man sa butang mo yung edad yung tagadiin ka. Unya, mainom ka og vitamin B complex. Specifically, vitamin B1 nga naay thiamine ang tawagon. Why? Because kung daghan ka alcohol sa imong lawas, ang alcohol manggod maka-impede, makapugong sa absorption sa B complex sa lawas sa tao nga daghang alcohol. O unsa may tabo sa tao nga kulang og vitamin B complex, specifically vitamin B1, thiamine, B6, pyridoxine ug B12 sa cyanocobalamin, no? Daghan kayong mga kwan. You are more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Kanang neuritis sakit na sa nerves. So mao nang may tabo sa imo. Mag-develop ka og dementia nga bata punta ka. Di nakakainomdom sa imong mga utang. Well, advantage po tingali nang di nakakainomdom sa imong mga utang. Okay, sunod nga concern. Mawala-wala ang sakit sa akong tiyan. Kung muduol kog doktor, kinsa man sa nga doktor nga among ako imong duolon, internal medicine doktor pwede ra. Pero preferably gastroenterologist. Kaya kung mali ko na sila mga kahimanan pag tanaw sa sulti mong tiyan o sanay kahimtang dito. Pero kung way lain, kung man magibut lang tagadiin ka, ini doktor, kay balo may tanan. Eksperto gid na ni kung naka sa syudad, gastroenterologist ang doolan. Alright, so inaw kasabot ka sa istorya nimo Marilyo ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa. Kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Bathan. Mapasalamaton kay mi sa pirmi ninyong pagpaminaw sa mong programa. Taas katag rating din sa tong lugar. In fact, the best radio drama program nationwide. Ang ngambog din ko na. The best radio drama program nationwide. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakarman. Daghang salamat ug maayong adlaw.